Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala din sa Facebook. Usa sa mga balita nga atong nakalap nga si Juan Ponce Enrile, usa ka ilado nga personahe nga niya nagpuyo sa atong nason sa politikanhon nga mga status. Ang edad siya sa 101. Based mga higala sa ato ang legit nga info nga nakuha gahapon sa November 13, gahapon maoy iyahang pagbiya nini nga kalibutan. Taas ang iyang kinabuhi guys kay miabot man sa 101. Ug dunay lesson nga atong makuha diri nga bisan unsa pagkataas ang imong kinabuhi sa kalibutan na ay kutlanan ang tanan. Ug blessing this guys sa iyang pagkatao nga miabot sa 101. Gani sa Biblia gisgutan man diha sa naa naman lang sa 70-80 ang pangidaron nga gihatag sa Ginoo nga lugway, pero sa iya ang ambot pag 101 dunay 20 plus 21 years nga bonus sa iyang pagkatao. Ug kana nga pangidaron niya nga 101, kung wala gyud siya nakadaba baton sa kaluwasan, sayang ang 101 sa mga tuig niya nga iyang gigasto diri sa kalibutan. Unya karon wala nakadangat sa kaluwasan. Ang point ako guys, di na ta mga bisyon nga mabutok pareha ng pangidaron. Pagkakaroon pa lang, kinahanglan nga imong kilalanin na si Kristo sa imong kinabuhi. Hatagaan kag 101 ka tuig sama niya unya tapos wa ka maluwas. Guys, sayang ang mga tuig nga gihatag sa Ginoo sa usa ka tawo wala maluwas samtang buhi pa. Mao nga karon pwede magmaluwas, buhi pa ka nganong di man nimo buhaton. Sa ligi si Kristo, tuoy nga siya ang manluluwas para maluwas ka o makaadto sa langit. Hinumdum man natog ayo, privilege kaayo ni Senator kanhi Ponce Enrile nga makadangat sa kaluwasan kay tagaan sa taas sa kinabuhi guys. 101 ka tuig. Dunay 21 years nga bonus sa iya. Mo nga bisag unsa pagkataas tagaan kag bonus sa Ginoo, pero kung di ka mangita niya, nothing at all. Muna nga mintras makahimo pa ka sa pagdawat niya, karon pa lang dawata siya. Ingon ang Juan 1:12, but as many are received to them give he power to become the son of God, even to them that believe on his name. Muna nga dawata siya ug ayaw hulata nga maabtan ka sa kamatayon. Kini mo'y akong agni og auhag sa matag usa nga aduna pay panahon sa pagdawat ni Kristo. Daghang salamat guys ug maayong buntag sa tanan.